DYRB 540. Ang radyo ng Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya bagay balo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word, Nag-antos ka ba sa grabing sakit? according to your Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? I can stand Gusto ka bang maluwas ang iyong dalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? on my heart. Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise God. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, maayong buntag Sugbo, maayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan, higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo kang dapita ang atong Ginoong Kristo, magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuonan, mga galaan, ani ano sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga mao atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka tanan. Gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 6 sa gabi, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, dinha sa Pilipinas. Kumusta og maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsuonan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, magampo na kita. Ama namo nga nakasalan. Nagampo kami alang nining imong mga katawhan sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog ug sa pagtuo may usaw duha kanamo. Mangayo bisan unsang butang nga sa imong ngalan, imo kining ihatag kanamo. Ug kung may duha o tulo kanamo magakatigom sa imong ngalan Ginoo, ani aga uban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo Amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ng espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sila sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran. Ang kaluhasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya kanamong nagtuo kanimo. Busa man magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton, dihugay kaming tanan, labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat Amahan sa ngalan ni Jesus ug ang tanan dungog gimaya. Salamat pagdayeg gahom kanimo lamang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen ug amen. Amen. Ug amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Pusbon ko maayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo ug mga pangmusta ug mga panghinaot nga anaa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Dios magapauswag kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRP. Uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas, Betty kanan. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dalaygo ng Dios walay katapusan, mabungahong adlaw nga Domingo sa tanan. Hallelujah.
ug bisan asa kamo dapita karong ipahimutang sa Dios ang atong mga pagbati, ang atong mga pag-ampo, kamong tanan ana sa maayong kahimtang. Himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Ang among mga sa kanunay ang among mga pangindahay nga kamong tanan na nagmalipayon, nagsilibrar o naghinumdum sa adlaw nga natawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. So pipila na karong kadlaw ang milabay sa ato ang pagsilibrar, pagsaulog sa atong adlaw nga natawhan sa atong Ginoong Hesus. 2 na kaadlaw no sa ato pa magtulo na sa Pilipinas. So diri sa atong naimutangan 2 pa lamang kaadlaw. So karon ang atong pagahisgutan ang ato na sa bag-ong kinabuhi, bag-ong tuig. Hallelujah. Praise the Lord. Dalay ko ng Diyos sa katapusan. Apan sa dili pa ako madto sa unahan, mga kanakan sa Diyos, mga kaisunan, mga kaigalan, mga kasilinganan, mga kaparyentihan, mga kanakan, kaumagaran, kapuhan, ginikanan nga tanan. Naghangyo ako kaninyo sa inyong malumo nga kasing-kasing o pagsugot sa kabubuton sa Diyos. Kay kabubuton ni sa Dios nga atong ipadangat ang maayong balita ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Busa di man kamo makalakaw ang inyong mga gadget, gamitan na ninyo yung mga tudlo sa pag-share nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Ang among mga pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo magapadayon gayud ang buluhaton sa Ginoo tungod kay dili siya buot nga nay usa ka natong mawala. Amen. Amen. So atong isgutan ining adlaw kung unsa ang pinakamaayong butang sa atong pagabuhaton nining bag-ong kinabuhi. Samtang magsaulog na usab kita sa bagong tuig ang atong bagong kinabuhi. Kumusta man? Hallelujah. Musandam na ba usab ang inyong mga Biblia, ang inyong mga bulpin, ang inyong mga journal, ang inyong mga papel, kay sa panahon nga dili kita makaapas sa pag-abli sa Biblia, pwede ra na ninyong isulat sa inyong mga journal. Panahon sa inyong pagpamalandong, inyo kining maablihan pagbalik. Ug inyo kining matun-an, ug labaw pa nining iyang revelasyon nga iyang ikapadayag kanato nining orasa ang iyang pagabuhaton sa inyong taliwala. Kay sa Dios nga kahibulungan ug katingalahan magapadayag siya kaninyo sa mga bagong butang nga iyang gisaad sa atong mga katigulangan ug samtang kita nagasunod kaniya mausab kana ang iyang pagabuhaton diri kanato. Amen. Usa lang ni atong nagsunod dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ay mo kalimot sa pag-share niini o kung wala pa kamo makasunod nala, pagsunod mo nining atong tulumanon sa matag adlaw nga Domingo o matag Lunes o Huwebes. Miaging Huwebes wala kami makapasupot tungod sa among mga kalihukan. Apan nagpasalamat gyapon kami sa Dios tungod kay sa luyong bahin ana gyapon ang Dios nga nagkupot kanato. Amen. Amen. Dalay ko ng Dios sa walay katapusan nga magapamuhat o magapaluyon nining tanan natong pagabuhaton. Busa nining adlaw ang atong mga basahon ato gayong iandam ug ang atong kasing-kasing. Kay diya sa atong mga kasing-kasing pasudlo nato ang pulong sa Dios diya sa atong mga pang atong panghuna-huna aron diya sa atong kasing-kasing huna-huna ang Dios makigsulti sa matag usa kanato. Amen. Tugutan nato nga siya may makigsulti kanato. Walang ni atong wala pa makasunod sa atong YouTube channel ang among mga pag-ampo nga kanunay kamo magasunod niini. Kay uban sa inyong pagsunod, dili kami ang inyong gisunod ang maayong balita nga gusto ipasupot sa Dios sa tibuok kalibutan. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Busa mag-ampo kita sa dili pa kita mo padayon sa unahan. Dado nato sa pag-ampo ang mga pulong atong pagambitan. Amahan nga naka sa langit. Lord. Nagpasalamat kami sa panahon nga imong giandam kanamo. Yes, Lord. Ining oras labi na sa imong mga tigpaminawan. Yes, Lord. Ang imong mga katawhan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Yes, Lord. Sa tanan nga nagpamati niini o Dios, ang imong grasya gugmaw kaluoy magapadayon sa pagpamuhat sa ilang taliwala. Amen. Yes, Lord.
Salamatan ka namo sa imong pagsilyo sa tanang dapit din mo kami gipahimutang sa maing kamot Yes, Lord. nga walay mga kasamok disturbo nga maabot sa among taliwala hinunua ibubo mo kanamo ang imong kalinaw nga mahuman kaming malinawon Yes, Lord. ug nga makat-on kami o Dios sa imong mga pulong among pagambitan tabuni kaming tanan sa imong mili nga dugo nga ikaw may makita ug dili kami ikaw may tasog kami maipaubos Amen. ug dalaygon ka o Dios nga magahari kanamo karon hangtod sa kangturan sa ngalan ni Jesus kini among gipangayo gipasalamatan. Yes, Lord. Amen ug amen ug Amen. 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 Praise in the name. Hallelujah. Hallelujah. So nini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong nga tigpaminawan kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan natong mga kaparintihan, mga kaanakan, kaumagaran, sa tanan nga mga anak kanato. Sa tanan natong mga kaigsunan, mga OFWs, mga residents o mga immigrants. Nga mo mga pagbati kaninyo, wala gay kausaban sa kanunay kami nagampo kaninyo adlaw o gabi ing tanan. Amen. Praise God. Kung mga magabati kami kaninyo maayong kabuntagon o kagabion dinhi sa atong nahimutangan kabuntagon sa Tibok Isya. Yes, Lord. Salamat sa Ginoo ug kadlaw na sab sa Tibok Europa ug sa Middle East. Amen. Nalaygon ang Dios nga maghatod kanato nining atong pagatun-an nining adlaw nga doon na kitay masayran ug may balo kita pagdugang may tungod kaniya. Sa bagong tuig nga atong ginapaabot, atong hinumduman ang atong kinabuhi adlaw-adlaw, nagasilibrar kita sa bagong adlaw. Amen. Amen. Dili lamang sa bagong tuig kita magapaabot, kundi sa adlaw-adlaw, tungod sa adlaw-adlaw bago ang atong kinabuhi. Amen. Nining Biblia nga atong ginabasa sa matag karon ug unya nagtumong kini sa pagpabag-o pinaagi ni Kristo di nang usa ka tawo o ang usa ka bag-ong binuhat kung naa na siya kang Kristo ang daan nahanaw na. Amen. Yes. Ug naghatag kini sa paglaom ug bagong kinaiya pinaagi sa pagtaliwan sa pagtalikod o pagbiya sa atong daan nga kinabuhi. Amen. Usay ang atong yunahuna sa atong New Year's Eve, ang atong yunahuna sa bagong tuig, mao ang bagong kinabuhi. No, tinuod ka na. Apan kung sa adlaw-adlaw kita nagsilibrar nga doon na kita'y kinabuhi nga bago, mao kanay pagsulob kanunay sa bago natong pagkatao. Amen. Dili lamang kay unya pa sa inig ka iniro pa sa bagong tuig, kundi sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Amen. Praise God. Isulog gayud nato nga atong bagong pagkatao diha sa pagkamatarong o pagkabalaan nga din kita gikuha sa yanang sa sala o giubanan kita sa Dios sa matag karon ug unya aron bisan sa panahon nga naa kita sa atong nagkalain-lain nga sitwasyon ubanan gayud kita niya. Amen. Praise Sumala sa atong pagahigsugutan nga ingon ta mga pulong sa Dios nga sa mga pulong atong pag-aambitan ining atong Biblia mabasa na nato sa 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Nga di nga ingon siya busa kung adunay anak ang Kristo siya usa na ka bag-ong binuhat. Ang daan nahanaw na ug ang mga butang nga milabay nahanaw na ug tan-aw nato nga tanan ining panahon na nahimong bag-o. Amen. Amen. If anyone in Christ, they are new creation. The old things had passed. Behold, all things have become new. Sa ato pa, ang daan nahanaw na ug miabot na gyud ang bag-o mga butang. Amen. Amen. Praise God. Kana mga bagong butang nga miabot sa atong kinabuhi, mga butang kana nga di nato makita. Kay kung naghiskot kita nga ang Diyos Espiritu, ang tanan natong pag-ambitan, Espiritu. O kay Espiritu man, kikinanglan buhato na nato, pinaagi sa atong pagtamod sa Dios. Amen. Pagtamod sa Dios, sama nga kung ikaw buot kang naakay inon tamahimo nining adlaw, imo ka ng tuhuan di sa Espiritu sa kamatuuran. Amen. Amen. Dili kita makato nga atong makita, kundi ang atong tuhuan nga di makita. So ang atong pagkinabuhi,
nga bago kinahanglan natay pagsulob sa pagkatao diya sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Kay maghisgot man kini o naghisgot man kini sa pagkamatarong ug pagkabalaan, sa ato pagiubanan kini sa pag-ampo uban sa atong mga nagkalain-lain nga sitwasyon ang paglaom uban sa pagpuyo sa iyang mga pulong ana kanato. Amen. Amen. Praise God. Sa libro sa Episo, atong mabasa sa libro sa Episo, Kapitulo 4, versikulo 22, nagaingon siya diya, ablihan nato ang atong mga Biblia, di ta magtinapulan sa pag-abli sa atong mga Biblia, ha? Alang ni atong nagpakadawat sa mga Biblia, nga atong gipanghatag, ug ang inyo mga request, kinanglan inyo kanang ablihan. Ayaw ninyo ibutang sa suok, ug nga, tugkan ka na, ug inunta, katamna na lang na og sibuyas dili na ninyo mabasa. Kinahanglan basahon na nato tungod kay diya sa Biblia kita makat-on. Amen. Amen. Ug galang niadtong walay mga Biblia, gusto mo Biblia la panulat mo diri kanato kay manghatag tag Biblia nga walay mga kabilinggan. Kinahanglan ninyo kanang hatagan og pagtagad tungod kay mao kini ang atong panahon na kini nga aron ato kining mabasa ug atong maambit ang saad sa Dios. Kay maabot ang panahon nga kining maong Biblia mga hanaw. So wala na Biblia, di nakakitag Biblia, asa nimo makita diha sa imong kasing-kasing. Amen. Kay sama sa usa ka dapit nga din dili makasulod ang mga Biblia. Ug makasulod man gani, no? Inaagi lamang sa pagsulat sa mga katawan sa Dios sa ilang mapapil ug itunol kana ngadto sa hingtungdan aron nila mabasa ang pulong sa Dios. Amen. Apan bulahan kita kay makabasa pa kita karon ug ato pang yung makita ug ato pang madawat ato pang maambit. Nga bisan pa man kung wala tay Biblia makapangayo pa kita pan moabot ang panahon di na mo kakita ni ana. Usa magkugi kita. Amen. Amen. Yes, Lord. So diri ato mabasa sa Episo Kapitulo 4, versikulo 22 ngadto sa 24 nga ang unang pagkinabuhi. Ang atong unang pagkinabuhi, atong gitun-an nga isalikway ang daan nga pagkatao. Ug diin makadaot kini tungod sa mga inunta buhat nga iya sa kaaway sama sa pagpamakak, no? Ug diha ni ana, iya kitang pag-ausbon diya sa espiritu, sa atong pangunauna, o nga kita makasulob sa atong bagong pagkatao. Amen. Sama sa sumala sa paglalangka nato sa Dios sama sa iyang dagway. Diya sa matuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan. So sa ato pa, kinahanglan nato kana nga sundon kay tungod kay sa iyang sa iyang inunta sa iyang gipamulong diri. Hallelujah. Ang kinahanglan atong isalikway. Unsa atong isalikway ang atong daan nga pagkatao, Amen. no? Isalikway ta ang daan nato nga pagkatao. Hallelujah. Busa ingon siya diri sa atong 22, 23, 24 atong basahon. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Sumala sa atong mga basahon, nagaingon busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao'y hinungdan sa inyong dawutang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon ini. Amen. Kinahanglan baguhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug gunahuna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diya sa matod nga kinaiya o kinabuhing matarong ug balaan. Amen. Praise God. So kinahanglan ato kining buhaton kay kung dili nato ni buhaton kawang lamang nga nagtuo kita kang Kristo. Ug wala kitay pagtuo, wala kitay pagbuhat sa gusto sa Dios. Amen. Amen. Praise God. Kay kung nag-ingon ang Biblia, ang biyaan natong ato ang inuntadaan nga pagkatao ug magsulob na kita sa atong bagong pagkatao, kinahanglan magpabilin kita kang Kristo. Amen. Kay mo nag-ingon niya sa libro sa Juan Kapitulo 15, versikulo 7,
Matod pa niya diya kung kamo magpabilin ka na ako, gang ako mga sulti pabilin kaninyo pangayo kamo bisag unsa nga inyong gusto. Amen. Praise God. Dunay bugti ang atong pagpabilin kaniya. Dunay bugti ang atong pagpabilin sa pagpangalagad kaniya. Ang atong pagpabilin sa pagkainunta, pagkatinawag sa Dios, sa matuod o pagkatmatarong o pagkabalaan. Amen. Adunay bugti ang Dios samtang kita anaa kaniya. Ang pagpangayo nato kaniya sa bisag unsa atong gusto ug kini pagabuhaton niya alang kanato. Amen. Praise Ano man, tungod kay mao kana ang saad sa Dios. Sa mga kun ikaw sa imong ginikanan mangayo ka ug dili nimo sila tumanon, di sad sila malipay, dili sila ganahan mohatag nimo kun mangayo ka, di ba? Usa nini kung nabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung kita mamatay sabta alang sa Ginoo. Ug sa ingon ni ana, mabuhi man kita, mamatay iya kita sa Ginoo. Amen. Praise God. Di sa ato pa dunay siya pasabot kanato nga kung kita naa kaniya kinahanglan siya pirmi ang masunod. Siya pirmi ang hatagan nato og pagtagad. Sa ato panining atong kinabuhi karon, kung buot kita nga magbago ang atuang dalan o mabago ang atong pagkinabuhi, unsay atong buhaton? Ang pagpanudlo. Diri ni Apostol Pablo, kinahanglan hatagan nato og katumanan. Amen. Kay ang katumanan sa pagtuman sa iyang kabubuton, mao kanay nakaingon nga ato sang madawat ang unsa nga atong pangayuon kaniya. Amen. Usahay naamang kitay mga ingnunta nagkalain-lain nga maagian ining kinabuhia. Apan samtang nagpabilin kita kaniya, ang matag usa kanato mogamit sa nagkalain-lain nga iyang gihatag kanato sama sa iyang gasa. Amen. Yes. Kay wala kitay matuman sa iyang di kita katuman sa iyang kabubuton kung dili magamit uban sa aksyon ang iyang mga gasa sa matag usa kanato. Amen. God. Usay dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan sa diha nga naa ka kaniya ug duna kay kahadlok kaniya ug duna kay pagkatagad kaniya sa ato pa mahimo nimo ang gusto sa Dios sa imong kinabuhi. Yes. Amen. Jesus. Sama ko nagatuo ka nga siya mo'y anak sa Dios. Ug nasayod ka nga kung naa ka kaniya doon na kay kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Sa ato pa kini doon na kay confident, doon na kay kapagsalig nga siya naa ni ana og imo ka nang madawat. Imo ka nang madawat dili tungod kay imo nang gibuha, imo ka nang inunta gibugtian og buhat o inagpamuhat ka, kundi ka na nadawat nimo tungod kay nagsunod ka kaniya. Amen. Nadawat nimo tungod kay nagsunod ka kaniya. Mo nang gusto sa Ginoo sa matag usa kanato. Kundi sa atong pagkinabuhi, ato ragyang sundon si Jesus o ang iyang mga pulong atong papuyon din sa atong kasing-kasing. Ato pa na atay maani gikan kaniya. Amen. So niining kinabuhi mahimong niining bagong tuig makadeklara ka uban sa pagtuo nimo nga kun diya sa imong pagkinabuhi nga bag-ong binuhat imo usab kini nga tagaan og aksyon. Amen. Pinaagi sa imong pagpamuhat dili ikalimod nga makadeklara ka sa mga butang nga wala nimo damhang nga moabot sa imong kinabuhi. Amen. Ngano man tungod kay naa ka kang Kristo. Ug ang Kristo nga imong gialagaran nasayod siya sa imong kasing-kasing.
Nasayod siya sa imong mga gipamuhat, nasayod siya sa imong pangandoy, nasayod siya sa imong gikinahanglan, no? Mo na nga nining kinabuhi kung naanak kita kaniya, makadeklara kita sa mga butang nga kay bulungan sa atong kinabuhi. Ngano man. Kay ato namang gituan ang saad sa Ginoo nga niya sa atong mga kasing-kasing. Kung ato kining gitagaan og pagtagad ang pulong sa Ginoo, dili na kini mo gawas sa ato ang mga dughan. Amen. Nga mulabay kawang. Kung dili, kung ni anak kita kaniya, kung kita nagatuman na kaniya, kanunay natong masayran, unsa gayud ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon nga mga bag-ong binuhat. Amen? Amen. Kung kita bagong binuhat, aduna kita'y madawat sa Ginoo. Sama nining bagong tuig, makapangayo na takit sa Ginoo, di ba? Ingon siya, makapangayo kita kung ang iyang pulong magpabilin diri ka nato, di ba? Sa ato pa sabi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 7. Sa ato pa makapangayo na ta bisag unsa niya, no. So kay makapangayo naman kita kaniya, so nining maong atong ginahunaan nga atong gituhuan ug atong gilauman sa 2026 makasugod kita sa pagdeklara sa mga butang nga bag-o sa atong kinabuhi nga magadala kanato sa maayong nga kaugmaon. Amen. Ngano man tungod kay iya ng saad, dili siya musaad nga kanang iyang saad mo balik niya nga kawang, kundi ang iyang saad kinahanglan magsugod nining adlaw diha sa imong pagduol kaniya, pagpangayo kaniya, sa imong pagbaton kaniya, sa imong dughan. Sama ka kung ilon nimo siya nga imong Ginoo, umuto ka nga siya mo'y gibanaw sa Dios gikan sa mga batay, sayon ra kaayo nimong pagduol kaniya. Nganuman, kay ni ana saad niya nga maluwas ka. So kay maluwas ka man, dili pwede nga ang imong gipangayo ug ang giandam sa Dios kanimo nga mayong ugma, dili nimo maangkon. Amen. Amen. O na nga, nining kinabuhi ato makita kung naana ta sa bagong tuig o bagong pagkinabuhi, naasad ang atong bag-o nga sinugdanan. Amen. Bagong sinugdanan, bagong direksyon sa atong kinabuhi. Kayang saad sa Ginoo nga kalimtan nato ang daan nga mga panghitabo o kalimtan nato ang daan kundi karon ang bag-o ni abot na. Amen. Ug siya maghimog dalan sa atong mga kamingawan ug maghimo pagid siya og sapa sa atong mga disyerto. Kana usay imposible kana kaayo mahitabo sa imong kinabuhi mga kaigsunan, mga kaanakan sa Dios, mga kaigalaan, mga kasilinganan, mga kaparyentihan, mga kaanakan, kaumagaran, kapuhan. Lisod kayo na nimo tuuhan kung wala kanimo nagpabilin ang pulong sa Dios. Amen. Lisod di mo tuhuan kung ang pulong sa Dios nigawas ra sa imong dughan, nigawas ra sa imong mga ngabil nga wala kinihinungdan. Amen. Apan ang Biblia nagtudlo kanato nga nagaingon siya sa libro sa Isaiah 43 bersikulo 19. Nagaingon sa tanawa, naghimo ako karon og mga bag-ong mga butang. Ug iya kining patunghaon. Wala ba nimo nakita? Diba? Ingon siya sa Isaiah 43 bersikulo 19. Ug niini nagayon siya maghimo ako ug dalan sa imong kamingawan. O maghimo ako og sapa diya sa imong disyerto. Amen. So ang maong saad niya pwede na nimong ideklarar sama sa imong pagdeklara sa imong kinabuhi karong bagong tuig mao kini mao kana akong buhaton, no? Ang bagong tuig, wala ka na niya mugnaa aron sa bagong tuig kanunay ra kamo saad nga bag-o na kang tawo. Kundi sa bagong tuig dili pa na kung sa bagong tuig wala ka na may tabo karong adlaw pwede na nimong sugdan nganuman. Kay adlaw-adlaw ang atong kinabuhi kung naakita kang Kristo bag-o. Amen. Amen.
Praise God. So mahimong imo ka ng bagon sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Nga diya sa imong pagdeklara sa imong kinabuhi o pagdeklara sa imong inong tagipangandoy, no? Nga magdala kini og kabulahanan o abunda. Abunda sa nagkalain-lain nga aspito sa imong kinabuhi sama sa provision. Usahay nga atong number 1 nga problema ning kinabuhi di ta makainomdom sa kaluwasan. Nganuman, kay say ang atong giuna-una kanunay ang kwarta. Pero pag kita masayod, ang pinakadakong milagro nga maabot sa kinabuhi nimo karon mao ang kaluwasan. Amen. Praise God. Kay ang kaluwasan mahimong sa usa ka pamilok. Kuhan ka sa gininawa sa Dios ug wala ka makaduol kaniya. Wala ka makasugid kaniya, wala ka niya makaila. Wala ka mutuo kaniya ug ang imong gituhuan mao mga lipat-lipat nga pagtulunan ining kalibutan na asa ka man padulong ni ana. So kinahanglan ang imo gayong unahon nga hatagan og pagtagad ang imong kaluwasan. Amen. Kaya ang kaluwasan, sama nga niabot ang imong bagong kinabuhi, labaw pa ni ana ang kaluwasan nga gikinahanglan nimo sa matag karon unya sa imong kinabuhi. Kay ang provision, ang pagsangkap, ikaduha na lang na. Yes, sir. Kinahanglan ang imong kaluwasan mao gyud ang imong pinakaingnon ta pagdun nga butang sa imong kinabuhi. Amen. Mo na nga kung atong naon nga kanakan sa Dios, ang kauswagan ug ang buhanda o abundansya, dili ka na pinasikad sa salapi, bahandi ug bulawan, kundi diha sa kaluwasan. Kaya ang plano sa Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi sama sa gipadayag na niya ug sa kamakadaghan ato na siyang giligsan. Sa atong mga ngabil, sa atong mga dugan, sa atong mga mata, kanunay na natong nabasa, apan kumusta man, imo ba ka nang gikinabuhi? Kumusta man, imo ba ka nang giklaim sa imong kinabuhi? Kumusta man, imo ba ka nang gidawat? Kaya ang imong pag-ilan ni ana, kung wala kay pagdawat, wala pa kay pagdeklara, wala kay pagtugot nga may tabo ka na sa imong kinabuhi, di gida nimo maangkon. Amen. Praise God. Musa ang pagdeklara sa mga butang, nga diin, giagi, andam sa Dios diya kanimo, dili kay tungod kay humana na niya isulti nimo, o ikaw bahala na ka. Kinahanglan na kay buhaton. Kinalan mo tikang ka sa unahan o imong tuhuan nga ang plano sa Diyos sa imong kinabuhi na ay paglaom. Bagong paglaom, bagong bagong subang sa panalangin, no? Nga moabot kanimo ang abundansya, ang nagabaha nga panalangin, no? Amen. Labaw pa sa imong mapangayo ug imong una-unaan. Kung imong tagsa-tagsaon pag inon ta pagbasa ka ng bersikulo nga gihatag sa makadaghan na, di lang kay ako, kundi sa tanan nga mga katawan sa Dios nga atong madungog ang Jeremiah 29:11. Kung tagsa-tagsaon na nimo ug basa ang maong bersikulo, daghan kaayo ka nagmadala sa imong kinabuhi. Nganuman, tungod kay giatagan ka sa Ginoo ug labaw pa sa imong mapangayog mauna-unaan. Amen. Unya nang kusog nga naa kanimo, ang imong supernatural nga pabor nagagikan kana sa imong pagtuo, pagsalig sa Dios. Ang gahom sa Espiritu Santo nga naglihok sa imong taliwala, mao kanay makapahimo kanimo. Mahimo kang makusganon. Mahimo kang maisugon. Ug ang imong supernatural kay bulungan nga pabor sa tawag sa Ginoo abot sa imong kinabuhi,
labaw pa sa imong mapangayo ug imong mahuna-hunaan. Amen. Praise God. Nganuman tungod sa Espiritu sa Dios nga naglihok sa imong taliwala. Ang maong saad niya ngadto sa Episo Kapitulo 3 versikulo 20. Kunimo ka nang hatagan og dakong luna sa imong kasing-kasing adlaw o gabi. Imong madeklara ang supernatural nga pamaagi ang pag-abli sa Dios sa mga pultahan ug ang bintana sa langit ug ang iyang balaang nga pagpakigdasan durot uban sa iyang presensya diya kanimo imong madawat. Manaa kanimo ang binuhatan sa Dios ang buhat sa Ginoo nga wala nimo damha. Above and beyond. Dadon kaniya sa dapit nga wala nimo damha. Nga wala nimo masinati sukad nga masukad nga tao kaning kalibutan na. Diya nimo masinati kung sa imong mga ngabil, imo kanang ideklara tungod kay ang Dios dili siya hakugan, siya ang generous kaayo nga Ginoo. Mangyatagon siya sa tanan niyang binuhat sa dihang muduol kita kaniya. Yes. Amen. Sa diyang muduol kita kaniya, dili gid siya mo balibad kanato nganuman. Kay mao kanang iyang giani sa kalibutan. Wala siya mo ani aron ihikaw niyang iyang kinabuhi kanimo. Alang kanimo, dili niya ihikaw ang iyang kaugalingon. Alang kanatong tanan nga tao nining kalibutana. Nagtuo kita og wala nganuman kay gigugman niya ang kalibutan. Amen. Apan kung diya sa imong naimutangan, wala kay pagtugot sa imong kinabuhi, nga may tabo ka na nanunsaon niya, paghatag kanimo, niya nang giingon niyang panalangin, above and beyond. No? Wanay makatupong ni anang sa ara. Nga naman. Kaya ang Diyos lagi mangyatagon man, dili man siya hakugan. Manangatagaan kaniya, labaw pa sa imong mapangayog, imong mahuna-unaan. Amen. Ang iyang paghatag kanimo, dili kay paisa-isa. No? Apa na kanimo, kung ang imong pag-reject sa iyang saad, tungod kay diha sa imong pagduha-duha, tigyo kakadawat ni anak. No? Kaya ang saad sa Ginoo, sa diyang mutuo ka kaniya, maluwas. Diba? Amen. Maluwas ka. Kung mutuo ka kaniya, maangkon usab nimo. Ang saad niyang gibuhian niya ngadto sa atong mga katigulangan. Dili may tabo nga dili ka na niya to ipatuman. Sama sa giingon diya sa libro sa Panultiyon Kapitulo 4 versikulo 18 nga nag-ingon siya diya. Hallelujah. Praise the Lord. Ang sigingon niya diha sa ato. The road of the righteous travel is like the sunrise getting brighter and brighter until daylight has come. Sama kuno sa managbanag, sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong mag-anam o kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Amen. Praise God. Sa ato pa, mag-inanay, na asay pamaagi nga dili nato makita. Ug kanang maong pamaagi nga dili nato makita, kanunay na natong madawat sa dihang ato kanang yatagan og luna sa ato kasing-kasing. Amen. Yes, Lord Jesus. Ang iyang pagsangkap ug ang katagbawan maanaa kanato. Yes, Lord. Kung wala siya naghatag og katagbawan sa tanang tawo ning kalibutan, kana tungod sa kakulang sa pagtuo sa iyang mga katawan. Apan kung siya naghatag og katagbawan sa iyang katawhan, kana tungod kay miila sila ug nagtamod sila sa saad sa Dios. Kayang saad sa Dios dili ka panghimakak ug dili niya ikalimod ang iyang kaugalingon. Sama sa iyang mga saad sa Pilipos Kapitulo 4 versikulo 19. Ngayon sa iyang gisaad sa Pilipos 4 Kapitulo 19. Nga iyang gisaad o gihatag ka na, gitudlo ka na ni Apostol Pablo. Ang akong Diyos magsangkap sa tanan ninyong kinahanglan sumala sa nanghingapin niyang bahandi. Amen.
diha ni Kristo Jesus. Sa ato pang bahandi niya na akang Kristo Jesus. Ug ang maong bahandi niya ana sa iyang himaya. Sa ato pa ang maong himaya sa Dios di nato matugkad sa unsang paagi nga iya kitang sangkapan sa atanan natong panginahanglan. So ato ka na ikadeklara sa matag adlaw sa atong kinabuhi, dili lawang sa bag-o nga tuig. Tungod kay ang bag-ong tuig, adlaw-adlaw kung buto naon-naon nimo, ang imong kinabuhi, adlaw-adlaw bag-o. Amen. Kayang tuig nagligid man, apan ang adlaw sa maraghapon. Nagbalik-balik. Amen. O kay nagbalik-balik man ka na, nagdala ka na sa seguridad o sa katagbawan, sa kinabuhi, sa panalangin, nga walay makulang kanimo sa diyang naaka kaniya. Amen. Kay siyang imong tigpanalipod, dili gyud ka makulangan, kay iya ka ng saad. Yes, Lord. You have to speak it out. No, instead nga imo ra nang taguan sa imong ingnon ta ilalom sa imong dughan, you have to speak it out. Decree a thing and it shall be established and the light will shine upon thy ways. No, matod pa sa libro ni Job, Kapitulo 22, versikulo 28. Sa ato ba ko lang maong pagdeklara nimo kung imo ka nang gisugid sa imong mga ngabil, you are affirming God's promises for your daily lives. Dili lang kay yearly. Di kay tinuig kundi in your daily lives matag adlaw. Amen. Praise God. Kinahanglan ato kining ideklara sa matag adlaw sa atong kinabuhi ug atong barugan nga ang saad sa Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi dili ka na moabot nga sa matag tuig lamang kundi sa matag adlaw. Inubanan sa inyong paglihok, pagtikang sa unahan. Inubanan sa inyong pagsalig sa Dios sa iyang paggiya samtang nagdawat kita ug naglihok kita nga tinuyo tungod kay naa kitay giingon nga damgo una kitay do na kitay gitinguha nga atong buhaton sa unahan. Amen. Kay kung wala ka na sa ato pa ang imong pagtuo patay. Kawang lang ang imong lihok kung wa kay pagtuo kay ngano ang pagtuo may modala sa imong lihok. Ug ang lihok mao sa imong dala sa imong pagtuo. Inubanan ni anang tanan nga imong pagabuhaton, nagapasalamat ka sa Dios tungod sa imong sa iyang pagkahalangdon nga Dios. Dili tungod kay siya ang Dios ra nga diin imong nailhan nga kung di ka mulihok di kang kakaon, no? Kinahanglan imong i-acknowledge ang kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga diya sa iyang kaayo sa imong kinabuhi, naga-provide siya kanimo sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Amen. Di na to kalimtan, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan sa tanan natong mga kaparyentihan, kanakan, kaumagaran, kaapuhan, ginikanan. Sa tanan natong mga OFWs, residents, sa mga immigrants, sa tanan nga naning kamot nining kinabuhia. Di nato kalimtan nga ang pagkinabuhi nining kalibutan na dili lamang kay moingon ka ang Ginoo magsangkap kanako, then etc. humana. No? Amen. Praise God. Dili ingon ni ana. Nganuman. Kay kung nangita ka og pabor sa Ginoo, you have to make a declaration for favor og diya sa bag-ong sinugdanan nga imong gitinguha sa imong kasing-kasing hunahuna, naa kanimo ang kaisog sa pagsagubang, naa kanimo ang kadasig sa pagsagubang, uban sa imong pagtikang sa unahan ang imong espirituhanon nga pagkinabuhi, sinuportahan sa mga pulong nga imong nasayran may tungod kaniya nga nagsaad kanimo, nagsaad sa atong mga katigulangan ug diin siyang atong giekspitar sa tanang panahon sa atong kinabuhi uban sa mga bag-o nga butang nga iyang ipahinungod kanato samtang nagapadayon kita sa pag-alagad kaniya
ug pagsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Praise God. Niana mga kaanakan sa Dios, mga katawan sa Dios. Ikinahanglan natong sudungon kanunay kung unsay gibuhat ni Hesus sa atong kinabuhi. Ang iyang pag-aanhi dinhi sa kalibutan sukad sa sinugdanan, hangtod nga siya gihalad niya ang iyang kinabuhi alang kanimo ug kanako kanatong tanan sa tibuok kalibutan. Yes. Kang iyang paghalad, dili ingon nga halad tungod kay kita makasasala, kundi gihalad niya ang iyang kinabuhi tungod sa iyang gugma kanatong tanan. Mao na nga ang good news nga atong nadungog niining Kapaskuhan nga siya mianis kalibutan aron paghatag sa iyang kinabuhi. Aron bisag unsa ka pa niining kinabuhia, walay makausab ni anang maong sirkumstansya. Ang mensahe nga ang Ginoo ni anhi tungod sa iyang gugma diha kanimo. Miani siya aron paghatag sa iyang kinabuhi aron di ka magkalisod, aron di ka kakulangan, aron di ka maulawan, aron dili ka mapakyas. Ug walay makausab ni ana sa imong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, dili lamang kay sa tinuig kundi sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Usa dili kita lamang magsilibrar sa adlaw sa Kapaskuhan o sa bagong tuig kundi sa matag adlaw. Tungod kay ang Biblia wala siya magsugo, wala gani i-mention kanusa ka ng adlaw nga Pasko. Apan tungod sa mga naandan sa mga katawan nga diin nasakupan sa mga hiwi nga pagtulunan, apan karon gipadayag niya ang matud. O kinahanglan ato kining sundon nga naman. Kay ang Dios lagi ni anis kalibutan dili aron pagdaot, kundili pagpangita kanatong tanan nga nangawala. Busa kitang tanan gikinahanglan nga magsilibrar atong adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Nga siya mao ang mataw sa atong mga kasing-kasing ug atong alagaron ug simbahon sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay ni ana mao kanay makahatag kanato og kaayuhan. Ingnon ta makahatag kanato og kinabuhi nga madagayaon og madagayaon kani kinabuhing madagayaon. Ngano man tungod kay ang Dios nga naghatag kanato nining kinabuhi, siya espiritu ug kay espiritu man siya, di siya makita, di siya mahikap, so sa unsang orasa nga imo siyang dawaton ilon nga siya imong Ginoo, musulod siya sa imong kasing-kasing ug siya ang magpabag-o sa imong adlaw nga kinabuhi. Amen. Mao nang dawaton nimo bisag karon padamang ang bag-ong sinugdanan nga gusto sa Ginoo idirekta ka sa insakto nga dalan aron diya sa imong pagkinabuhi nining kalibutan na masayod ka kung unsa ang iyang plano sa imong kinabuhi. Sama sa iyang giingon sa Jeremiah kapitulo 29 bersikulo 11. That I know my plans for you, not to harm you, but to prosper you. Okay? Amen. Praise God. So niini mag-ampo kita. Alang kanimo nga dugay na kaikang nagsigig handom sa imong kinabuhi, unsaon nimo pagkinabuhi nga naa kay ka kontentuhan. Amen. Di jud ka makontento kung dili magpabilin kanimo ang pulong sa Dios. Apan kung naa ka ang pulong sa Dios, naa kanimo, His divine favor will shield and will shield you. Nga di nagyug ka mawad-an og paglaom. Ngano man, kanyang espiritu nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, mausang espiritu ha nga maghatag kanimo ni ana. Amen. Amen. Musa dinhi mag-ampog kita gayaw patig-ahang imong kasing-kasing. Kaya ang Biblia nagaingon sa Revelation kapitulo 3 versikulo 20. Gipadayag kapitulo 3 versikulo 20 na nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Ug musaw uban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Amen. Sa to pa, naa siya plano pagsaw uban kanimo, naa siya buhaton
nga mukaon sa kauban kaniya. Amen. Usa nining adlaw, sumala pa sa libro sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7 ug 8. Kumadungog nimo ang tingog sa Dios, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Amen. Nga naman. Manay gusto sa Ginoo. Nga nag-ingon ang Espiritu Santo kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay dito sa kamingawan. Amen. Ano man, tungod kay buot siya, madawat nimo ang iyang kaluoy ug ang kaluwasan karong adlaw. Sumala sa gingon sa libro sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Ug niana kun moila ka nga si Jesus imong Ginoo. Sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Og nagtuo ka sa kinasingkasing ug isugid nimo sa imong mga ngabil nga si Jesus mao ang Ginoo, maluwas ka. Amen. Usa mag-ampo kita. Amen. Himuha kini imong kaugalingon na pag-ampo. Sabat sa atong pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan namo nga naka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus. Sa bugtong anak nga mo. Ani amidul ako kanimo, Dios. Niya midula ko Nga usa ka makasasala. ka makasas. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang kong mga sala. kung mga sala. Na nahimo batok kanimo Mo batok ka sa pulong, sa buhat, ug sa unahuna. sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako ugasi sa imong hamili nga dugo ang hamili nga imong giula imong ngadto sa krus sa Kalbaryo sa Kalbaryo. sa tanang kong pagkadautan sukad ako nahimugso Kada ko nimo. sa sabakan sa akong inahan Sa akong ina. ug hangtod nining panahon na. Hangtod diining panahon na. Ug karon Ginoong Hesus, mila ako kanimo, Nila ko kanimo. akong Ginoo, Akong Ginoo. manluluwas. Luwas. Ug nagtuo ako Tuwa sa ko. kinasing-kasing gayud Kasing-kasing. nga ikaw may gibanaw sa Ikaw Dios may gibanaw sa ikan sa mga patay. ikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon Ginoo. iablihan kong akong kasing-kasing Ko akong ug sumulod ka kanako. sumulod ka kanako. Ikaw na maghari diri kanako. Maghari diri ka na. Ikaw na magtudlo kanako sa pag-alagad kanimo Mag-alagad kanimo. sa tibuok kong kasing-kasing, Kasing-kasing. tibuok kong kalag, Kung kala. unahuna Unahuna. ug kusog. Ug kusog. Ug sa pagsimba kanimo Magsimba kanimo. sa espiritu Sa espiritu. ug sa kamaturan. Sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoo. sa imong mga pulong nga akong nadungog nining orasa. Kining oras. Ug salamat Ug sa salamat kapasayloan sa akong mga sala. akong mga sala. Isulat o Dios ang akong ngalan Ang akong ngalan. sa basahon sa kinabuhi. Taon sa kinabuhi. Ug kining tanan Kinintanan. ipangayo ko sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Sa walay katapusan. Naghatag ka na akong kaalam Akong kaalam. kay balog panabot. Balog panabot. Naniining imong mga pulong Ang imong mga pulong. ngamong masabot. Namong masabot. Ug dalaygon ka o Dios Kalaygon. nga ikaw may padayag ug dili kami. Dili kami. Ikaw may taas ug kami may paubos. Kami may paubos. Usang ako mapag-ampo alang kaninyong tanan, ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpunuunta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait. Amen. Pinagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubong atong paglaom. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo nga naanak kanato sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoong manluluwas Amen. sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen ug amen ug ang tanang dungog himaya ug kadaugan pagpasalamat kaniya ra gayud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesus. Sa akong yatag ang panahon sa akong kapartner aron sad siya ang motapos. Dalaygon ang Dios walay katapos. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Mga kigsuna natapos na sa mga atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangita lang ang Beatrice Kanapi.
Mga kaigsuunan, mga kagilaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapika si Betty Kanapi, malipayong manamilit na usab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maanaa kaninyo. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan o makatugan kaninyo, nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangtod. Amen, ug amen, ug amen. Hallelujah! Nalaygo ng Diyos walay katapusan. Daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati. Ug ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Ay mo kalimot sa pagsunod dining atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia ug pag-share nini. Kay sama ra nga kamo na usay nakapamunga sa mga iya kanang gisulti sa libro sa Juan 15 versikulo 16. Nga ako nagpili kaninyo, dili kamo nagpili ka na ako, or manlakaw kamo, mamunga o bunga ang mulungtad. Busa makapangayo kamo sa bisan unsang mutanga sa amahan, diya sa akong ngalan o gihatag ko diya kaninyo. Amen. So kanang maong sa ara, di gina mapakyas ang Ginoo. Samtang kamo nga nagasalig kaniya, dili kayo mapakyas. Amen? Dili mapakyas. So, daghang kayo salamat. God bless us all. Kayo mong kalimot sa pag-subscribe din sa atong YouTube channel, Ang Kamatuoran sa Biblia. Alang karon sa raffle, lapit na ang raffle draw nato. So, paminaw yun mo, kaya ron makabati mo kinsay ni Daog. Amen? Praise God, kaya doon ay mga kaigsunan nga naghimo ni Ana. Dili akong nagbuhat ni Ana. Kundi ang Diyos nga nagpahigayon sa ilang kasing-kasing sa pagpamuhat, taliwala nining tanan. Amen? Amen. Musa, ako na lang ning inuntang to diri na lang mi ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan usmon ko. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom. Ano na ba kami gustong i-promote?